Usahay diha sa ato ang ginabuhi sa kalibutan, makaingon lagi kitag dili ta mga sanglahon. Wa may sanglahon diri siguro, no? No? Kining sangla para karon, no, nana ni siya cure, o maayo na ni siya. Pero mga igsuon, dili man lagi ta mga sanglahon diha sa lawas, pero basing sanglahon ta sa kalag. Kusog kayo ta mo hukom sa mga taong sanglahon. Mo na gitawag karon nga mga modern day leper. Kaila mo anang modern day leper? Kinsa man ni sila? Kani mga tao nga dili nato gustong duolon. Kay tan-aw nato mga makasasalang dagko. Asa man ni sila makita? Asa? Prisuhan. Asa man ni sila makita? Dito sa mga kadalanan. Asa man ni dapit? Kanang mga gabi nga mag-ana suga. Diskohan. Mga prostitute, mga kawatan, tanan nga mga unsa pa ng mga sala diha, dili gyud ta makig-uban nila, di ba? Sa may makig-uban, kisa may makig-uban og tulisan, kisa may makig-uban og mga tanan nga gibuhat niya. Na ako'y istorya mga igso dito ko sa CPDRC. Baluman mo asa na? Dancing inmates. Kaila mo ana? Nanindot kimanayaw nga mga pineriso. Sikat. So, wala pa ko mapari. Nibisita mi dito as a seminarians. No, part of our formation to visit the prison. Ato mi. So, unsa may bation? Kung kamo uban nako dito, nabisita, unsa inyong bation primero? Ha? Abot lang pariyo guro ta. Imbis excited na mga hatag mig recollection. Natay bay kulba magkayo bay. So ta dinhi. Bakag unsa unta. Di ba? Makulbaan ka ako una-una. Matay basig naigiandam nga taas kay kutsilyo ba nya anaon nagkakalit o. Sakita ani oy. Makul Lord, iampo taon mi Lord tabang imi. Grabe kayo ang amuang labi na ako una-una. Grabe kayo mahukom. Di ba? Of course na mga piniriso gud na. Mao gyud na imong una-unaon. So mga igsoon pagsulod pa lang namo dagan mga bisita kay manan-aw man sa mga dancing inmates. But wala pa man tong dancing inmates gipasayaw. Kabalo mo pagsulod sa rihas giagihan namo ang mga kamot sa mga gipiriso, manggawas, di ba, sa rihas? O manggawas, o ana sa mga bisita, gusto mo kabot, gusto makig kumusta nimo. Pero unsa man, kung ikaw may uban nako, mo kumusta ka dili? Ha? Sus, Ginoo ko, ug muhikap ko ani, mao na gyud ni. Delikado. Daghan kaayo. Nya kung tan-aw nimo imong naong murag mahad, ay di ko mo tan-aw. Kay ngano? Ang imong judgment matay mo murag mao maning naong nga gatong kahadlok. Daghang mga babae. Daghan tanan nagsagol. Dagko kayog mga tato. Isong kayog dagway. Nya mo na sa imong kamot. Ikaw mo hikap ka? Mo kumusta ka? Dili. Murag kag mahadlok. Kay basig guyuron kag di nakabuyan. Basig dugsakon kag mao na gid na. Pait kaayo, no? Pero mga igsoon, unsa ka pod kung ikaw katong gipriso? Ato lang balihon. Unsa ka kung ikaw ang gipriso mga igsoon? Nga uhaw ka sa gugma. Gusto ka mo kapot haron, malipay ka, nga gitagad ka. Uhaw ka sa pagtagad, pagdayig,
sa mga tao. Wala imong ginikanan. Wala nagatiman nimo. You feel alone. You feel rejected, condemned. Ganahan ka mo, hangyo ka kung pwede makahikap lang ko sa imuha. Pero sa imong buhaton. Ano sa mong bation? Luoy kayo. Mao na mga igsuon, paghatag na mong recollection dito, nami kay ihilak, nga makarealize di ay ka, ang mga piniriso, mga igsuon, igsuon sa nato sila nga mga tao. Igsuon sa nato sila nga nanginahanglan o gugma, kaluoy, pasaylo, labaw sa tanan. Pero nga naman, nga kita bisag wala gibuhatan, mura man tag mo condemn nila, nga mura nga wala mo'y klaro mga sasala mo, hugaw mo. Kinsa may dili hugaw nato? Pataas kamot kung nayon dili hugaw. Limpyo lagi ka, kay nisimba man ka, ligo man ka, nindot man imong gisuot, gwapa, gwapo man. So walay hugaw ninyo? Mangutana ko, walay hugaw ninyo? Kinsay hugaw? Ayaw ka ulaw. Ako ra, hugaw. So limpyo day mo. Excuse ako kay hugaw man ko. Diha mo mga limpyo. Bitaw mga igsoon, usahay kita ba? Naanatay kinaiya nga righteous kaayo? Tanaw nato kita maoy maayo, kita maoy sikat, kita maoy limpyo, kita maoy walay sala. Siya ayaw anak dong tupad dong kay kriminal na dong, dali dong, dali. Ha, nauni mo imo anak. Palayo. Shh. Ayaw diha kay mga hugaw na sila. Diba? That is the reality. Modern day leper, mao na karon. Nga kita mao'y naglikay nila kay sila, hugaw kita limpyo. Pero sa tinuod lang, pariho ramanta nila. Kung sila na priso, kay nadakpan, kita, walang tanadakpi. Pariyo raman tang tanan makasasala. Kung wa man ta dili man ta hugaw sa ato ang lawas, dili man ta wala man tay gibati nga di maayo, apan tan-awa ang atong kalag, tan-awa ang imong binuhatan, tan-awa ang imong kanunay nga pagbuhat sa pagpakasala. Dili ba ka hugaw? Pariyo ra tang tanan hugaw. Pero kinsa man ang nag-ayo, kinsa man tungod sa dakong gugma sa Dios kanato, giduphan kitang tanan nga mga hugaw, kay giangkon kitang anak sa Dios, bisag dili kita angayan. Nya usahay mga hambugiro kaayo ta, mga hilas, garboso, feeling bright, feeling sikat, feeling kung adunahan kaayo, mura nagmakaasta, mura na og sikinsa. Mga igsoon, hinumduman nato nga kitang tanan mga masakiton. Ato gisaulog karon World Day of the Sick. Nakabisita ba kamo sa inyong pamilya nga nagmasakiton? Kumusta ang inyong igsuon na naadiya sa panimalay nga naglubog? Nakapakita ba ka sa gugma? Ubasin imurang agi-agian, uwa kay pakialam. Bisan kaluoy kaayo nang hinahanglan sa pag-atender o gugma, para nimo wala lang gihapon. Igsuon, basin ikaw kana
ang wala nagpakabana sa mga sanglahon, the modern day leper of our time. Hinaut unta mga igsuon, atong hinumduman ang tanan nga mga kaigsuonan nato. Ilabi na nga naa sa tambalanan, naa sa mga hospital, naa sa mga balay-balay kay walay kapatambal. Ang mga piniriso, ang tanan nga mga igsuon nato nga mga kabus, mga unwanted children, mga igsuon nato nga biktima sa pagdaog-daog, nga daw dili nato ganahan tagdon diha sa kadalanan. Daghan kayo ni mga igsuon. Pasalamat na lang kita, dili ta physically, no, sanglahon nga mga leper. Pero tanaw nato kay basin sa ato ang kalag, mura nagikot-kot ang atong kalag diha sa pagkadugta tungod sa kamaot natong kinaiya o batasan. Ipahinumduman kita nga unta kitang tanan mga wounded healer. Kitang tanan mga samaran, apan kitang tanan gamiton sa Dios alang usab sa uban.